Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Mabalik na lang ko. Murag lahi kayo paminaw na ko sa kong kaugalingon. Kalit na ko murag gimingaw ni Bililon sa bata. Layo-layo na rabang akong abdan. Giorder na masabing ako mga bungang utaron o mga prutas karon yung adlaw. Madhaon ko ni kalakihan ako ni ka-deliver ko to. Huna-huna lang na ako. Ako lagi ning huna-huna. Mupadayon na lang ko sa unahan. Itiwas rin ako deliver. Hayang nasabilin. Hayang nasab. Kana. Miago ka na. Ibalik din akong kana. Kinindutan ko nga makamatun ka na. Lin? Kamaton ka na. Ayaw bangon. Murimansin ko nimo. Satanas ka! Wow! May kisi-kisi ka pero luya. Ay, kuyaw ni. May makapatiun niya. Mga oras ka! Hoy! Ayaw dagan! Yaya! Kasyagit yun ay! Hoy! Hoy! Hato kinuli mong aning pato! Hayang bilin! Hayang! Tukso na to! Hayang! Hayang nasab kay humanaman kaniya nga nagkub ka. Kanindot mong bayana ka, uy. Kanindot. Uy, nagkadugo niyan, Baby, itarong ni duha ni mo ka pa, abi. Kana. Implani ba? Lamias kong paminaw, uy. Ang bata, nandiyan ka na ka. Nakamata di ay. Kalitag tunga din, Pakala kang pataag ka. Lami kayo imong mama. Lumig ko. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Di naman siya makontak. Please try your call later. Bisag ko sa og tawag. Muring lang og digid mo tumag. Ngano? Greg! Ngano magha? Greg! Nagbalik-balik sa mga kong kuba sa kundugan. Bayad ako, Greg! Pasensya ka na, ni Pasing. Kaganiha ka naman dito sa gawas. Nagsige kag paso-paso nga, nagsige dial sa imong cellphone.
Bisan hangto din sa sa tindahan, nagsige kag dayal. Gano man na, wa ka tubaga. Akong asawa, noy. Si Belen. Kaganihan, nawag maggunod kaduha. Wala ko matubag kay atol nga nagdagan ang motor. Pagkakita na ko sa cellphone nga nanawag na siya, ako sang gitawgan. Kaganihan pa ko may callback niya. Wala man kin mo tubag. May silang tingali. Ah. Bagi atiman tingali. Basin. Sige na, pasing. Sige daw. Manawag lang unya ko kung magpa-deliver na siyam ko nimo, ha? Oo, noy. Salamat, noy, pasing. Sige, noy, ha. I-deliver pa na ko ng mga manok. Amping daw. Salamat. Salamat, noy, pasing. Pipalik sa kubag ako nung kano. Nga naman hindi magimutubag ni si Belen. Tawag na sa ko siya, Abi. Anam-anam naman nagtapok ang dagom dapit sa amuan na. Masama din siya, sir. Midagan siya gani, ha? Nagkasyagit o kaduha. Nakabati biya ko ito sa kanan. Pagkakita ko ba to, may akong igamit pagkapak siya mo. Walang nakadugo siya. Basin patay na ni. Mihangyo ka maganihan ako. Mutilaw ka gyud. Yung patay na ni, sir. Ako di ka na. Mauli na ta. Mauli ta. Ton? Lami tanaw ang buhay na siya, sir. Itilawin lagi. Oh, Sige. Ako rin maghawati mo nga rin sa sakyanan. maikob gan sa tayo ni, sir. Sige maghilak ang bata. Mura may buot nga nagpungko nga nag-apong siyang inahan. Be. Patay buhi, basta lami lang. Huwag kaso. Tukas layo, ha? Bata, tukas layo. Anay ka na ako ibutang sa layo, ha? Dinay ko na, bibi, ha? Palayo na si mo mama kay naapa ko'y buhato niya, ha? Kung mudako ka, labaw ka pa kanindot sa imong mama, bibi. Dinay ka lang, ha? Paghubo na ko. Dili na ako ilaw sa hubo ang akong brief o kasolis. Dag-onda. Dili sa mahimo ay. Nga mo biya bilinhinga. Dili sa pukatilaw sa imong kalamiday. Agoy. Grabiha. Uy. Agoy. Ibalik ang buong Sipi! Sipi naman. Che! Pahawa, bibi ha. Pahawa, biha. Bahawa ka na bata. Nananagitaw mo ka dito. Mana ka? Mana? Paulit ta. Para babalik siyang panimuot, sir. Unya ang bata. Tuwag po siyang uhan, nagsigihilak. Ari agi aning dana kay murag konektado ni siya sa highway. Dismula o kayo inigawas na to sa highway kay layo na kayo sa giana sa bahay nilang Gregorio. Salamat. Wa ko magabi eh. Hayag-hayag bagamay. Uy. Kawanon gida.
Day! Belen! Nah, may bunda kong giuwada. Belen! Belen! Day! Belen na beli ko, Day! Belen! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!